Dakong kantidad sa gituuhang shabu ang napalit ug nasignit sa mga pulis sa Santa Ana Police Station, tropa sa CDEO nga naglusad og drug bypass operation kagahapon Hulyo 11 sa Purok 2 San Roque, Garcia Heights, Barangay 19-B ning syudad gikan sa usa ka Mario Sarco Capote alias Boss, 57 anyos. Mobalor tanan sa 119,840 pesos ang street value sa nasignit nga droga. Nadakpan sab sa drug bypass operation sa Tugbok Police Station 9 ang usa ka elektrisyan human na maligya og gituuhang shabu sa pusher buyer nga pulis sa gihimong bypass operation sa Purokto, Bangkas Heights, Turil District, Davao City. Giila sa mga pulis ang elektrisyan nga si Jonar Linasan Masig, taga Purok 8, 167 MacArthur Highway, Turil, Davao City. Mobalor tanan sa 6,475 pesos ang nasignit ug napalit nga gituuhang shabu gikan sa suspect. Sa Daliao, Turil, Davao City nangapriso ang duha ka mga estudyante human madakpan sa bypass operation sa kapulisan sa St. Michael, Barangay Daliao, Turil District ng syudad kagabi Hulyo 11. Gipang ila sa mga pulis ang duha ka mga suspects nga sila Tolito Bantilan Luna, 22 anyos ug John Emil Roy Sarmiento Luna, 21 anyos, parehong residente sa Purok Twin River, Tugbok District ng syudad. Mobalor tanan sa 1,445 pesos ang kantidad sa marijuana ang nasignit ug napalit sa mga otoridad.